Ang atong pagtuon karon giuluhan og Jumpers for Jesus. Kung makita ninyo sa hulagway, adunay usa ka tawo nga miambak. Tingaling uban ninyo, familiar na mo ani nga sugilanon nga naa sa Biblia. Gusto nako kani nga i-share utro kaninyo. Ano mo ingon kog utro kay tingali sa uban kapila nila nadunggan ni sa ako. Nagtuo gani ko nga diri sa Hope Channel in one of my sermon series ako naning nahisgutan. Pero tungod kay sa atong topiko karon nga nagahatag og kabugaton sa atong pagkatinawag, sa atong pagbuhat sa misyon sa Dios, importante kayo ni nga atong mahisgutan. So hinaot ang Dios magapanalangin kanato sa atong pagtuon karon apan ato siya nga ngyoon pinaagi sa pagampo. Let's pray. Mahigugmaon among Dios, among gikalipay nga ikaw na usab. Naghiliusa kanamo niini nga importante kaayo nga appointment diha kanimo. Among gihanay ang mga mensahe alang sa matag gabi kay among gituuhan nga gihanglan namo kani nga masayran karon nga panahon. Labi na nga nagapaduol na ang bag-o nga tuig. Hinaot nga tagaan nimo kami og bag-o na usab nga kinabuhi nga kami madasi gayud si mong buhat. Busa among paghangyo nga karon kagabi pinahagi sa balang espiritu. Ikaw unta magagahom ka namo, magapanalangin ka namo. Labi na sa mga kaigsuuna namo nga naa sa mga layong dapit, ang uban ka namo naa sa laing nasod. Og aduna tingali mga higayon nga sila madiskuryo, dunay mga higayon nga sila malibog sa ilang sitwasyon. Hinaot kami amahan nga unta ikaw magabisitas matag-usa nga samtang ginahimo kani nga series. Ikaw ang naagid sa among kiliran, magahunghong ikaw sa among dulunggan, sa among kasing-kasing aron nga dili makawang ang among gihimo karon nga wali ug kaming tanan mapanalanginan. Salamat sa pagdungog sa among pagampo. Salamat sa saad nga ikaw magatubag gayud kung kaming mga ayud kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, Jumpers for Jesus. Mao ni ang atong paghisgutan karon mga kaigsuunan. Unya ang atong pagtuon karon naa sa libros buhat. Now, kung gusto ta madasig mga kaigsuunan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, labi na sa atong pag-intra sa buhat nga naa kita sa iglesia. Unsaon nato pagkinabuhi nga isip nga mga Kristohanon kauban sa uban na usab nga tumutuo. Muadto kita sa libros buhat mga kaigsunan kay ngano man kaning libro sa buhat manggod nahanay sa Ginoo, pinaagi anang isang diha mga sugilanon diha kung unsa ang blueprint niya sa iglesia, kung unsa ang hulagway gid sa iglesia. Labaw sa tanan, kung gusto ka masayod unsaon pagpalambo sa imong iglesia, mutan-aw gid ka sa blueprint didto sa libro sa buhat. Gani sugdan nato ang atong pagtuon karon sa pagpahinumdom sa matag usa nga ang gibilin ni Jesus diri sa kalibutan. Pagkayab niya sa langit, ingon pagani sa usa ka libro akong gibasa, wala siya naghimog hospital kay bisan pagsigi siyang pang-ayo og mga tawo, wala siya naghimog tulunghaan bisan sige siyang panudlo. Ang pinakaimportante gini nga gibilin sa kalibutan, iyang mga tinun-an ang mga disipulo. Pero kaning mga disipulo alang sa kasayuran sa tanan, parihas gihapon nato ni daghan og mga kaluyahon nga bisan naa sila sa relihiyoso nga pundok. Ang ilang pastor si Jesus Christ pagyud. Unya small group pagyud ang ilaha nga panagtigom kay 12 ra man sila kabuok. Pero kaning ilang panag-uban sa sulod sa tulo ka tuig ug tunga, nagkasamok, kanunay gid samok, makaingon gid ko nga tingali, daghan ang mga adlaw nga samok alang panag-uban kay magsigira man iglalis mga tawana. Ngano magsige sila glalis? Ang ilang ginalalisan, kung kinsa daw ang mulabaw nila, kinsay pinakalabaw nila. Silang 12 kay sila may suod ni Jesus, sila may mga tinunan gyud. So kinsa day pinakalabaw nila sa panahon nga si Jesus mulingkod na sa iyang trono. I-take over na ang gobyerno kay mauman ka na ang ilahang expectations kang Jesus Christ. Bisan sulod sa tulo ka tuig ug tunga nga gig balik-balik ni Jesus nga ang gingharian sa langit lahi ras ang ilang gipangandoy og sa ilang nasabtan di gyud maminaw mga tawhana magsigi og lalis mao bitaw sa panahon nga si Jesus hapit na igatugyan ngadto sa kaaway ug ihalad ngadto sa cross.
kaning mga tinunan ng Hesus, sige niya pahinumdom nga ako lagi itugyan nga tus kaaway, ako mamatay, ako igalubong, apan ayaw mong kabalaka, mabanhaw ra ko. Pero mga kaigsunan di maminaw ng mga disipulo kay di man sila ganahan maminaw anang hari nga mao din may tabo mamatay. Nagin sila magtuo kay sige Hesus baya mo banhaw bayag patay, sige Hesus hinuon ang mamatay. Apan mga kaigsunan, nasayod naman ta sa nahitabo nga human nga Hesus nagdupa na dito sa cross. Gani, wa pagay sa gilansang sa cross. Dito pa lang sa Getsemane, kagidakop si Hesus, og labi na itong panahon nga nakita nila giluwa-luwaan ng naong ni Hesus, gibunal-bunalan ang iyang ulo, gisagpa-sagpa, gisumbag siya, nagkadugo na, ang mga disipulo, nag-iya-iya na silang panagan. Kaya nga naman, wala na andam ang ilang kasing-kasing, wala na andam ang ilang huna-huna, kay di man lagi maminaw na Hesus. Imbis unta nga sa nakita nila ang sitwasyon, makaingon sila nga, nagkatuman na. Ang gisulti ni Hesus, ma-excited na unta silang tanan, kay ingon ni Hesus, matuman gini. Wala naman hinuon. Kay nga naman, lahira ang ilang mga expectations. Kay nag-focus, nagpalabwanay. Mao gina perminti ang problema. Kung ang tao na gani magpalabwanay na, diha na magsugod ang kasabok. Anyway, sa panahon nga si Hesus, nalansang sa cross, og siya gilubong, og siya man gani nabanhaw, pero usahay di pagid mutuo itong mga disipulo. Abi gani nila gagikawat ang patay nga lawas ni Hesus. Nga dapat ato pagkawala sa patay nga lawas sa lubnganan, kay ingot sila nga natuman na. So, ato ng pangitaon si Hesus, ato na siyang tawgon og asa siya. Kay nga naman, kay natuman na yung gisulti nga siya mamatay, galubong o gibanhaw. Apan ang nahitabo hinoon sa mga disipulo, nagsige hinoon silang panago. Kay nga naman sa kahadlok nila, kay basin sila na po'y sunod nga dakpon, sila na po'y sunod nga patyon. So, nasayran man nato nga sa kadugayan, nakapamalandong ragyod tawon ng mga disipulo, sa kadugayan, nabati na gid nila nga kinahanglan sila magiliusa, magpaubos silang kaugalingon, naguba gid ang ilang mga sentimento, ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi, nga mahimo silang labaw, mahimo silang nga mga ilado nga mga tao. Naguba na gito nga mga panghuna-huna og nagsugod na silang pamalandong sa gipangsulti ni Hesus. Sa panahon nga naa sila nagkatapok, nasayod na ta panahon sa Pentecostes. Ninaog ang balaang espiritu. Nga murag kalayo nga nagpatong sa tagsa-tagsa nila ka mga ulog, dilas kalayo. Nga mao kato ang simbolos paggahom sa balang espiritu kanila. Og ang nahitabo mga kaigsuunan, naggamhan gayud sila sa balang espiritu, og sila nga mga talawan, natalaw, kay lahi man silang pangandoy sa kinabuhi, wag sila ga-expect ana nga maunay may tabo ni Hesus, kay di lagi maminaw, anay tabo kanila, wa na gid sila nahadlok. Gibati nila nga ang sakripisyo ni Hesus, himuon usab nila nga inspirasyon nga bisan pag magsakripisyo usab sila, wa na gyud nagmaisugon, nanggawas sila, nagwali sila sa mayong balita, sumala pa sa records Biblia. Usa ka adlaw nilang wali sa nagkalaylay nga pinulungan, kay daghan mo kay mga tao dito atong panahona paron sa Pentecostes nga lahi-lahi og mga pinulungan. Nakawali sila sa nagkalaylay nga mga pinulungan, og 3,000 ka mga tao ang nabautismuhan sa usa lamang ka adlaw, og linibo pa sa matag adlaw. Ngano man na, tungod kay nagamhan sila sa balang espiritu, kung atong sabton ang pag-abot sa balang espiritu kanila, aduna gayoy requirement gani na summarize kani sa versikulo 1 sa libro sa Buhat kapitulo 2 nag-ingon, and when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord in one place. Mao ni ang tong pangandoy sa iglesia. Sige, tag-ampo, 777. Naunta, mabubuan na ito sa balang espiritu. Pero problema, kay usahay dili ta magkailiusa. O ang hinungdan, kay parihas na tingali, tas mga tinunan ni Hesus, magpalabuanay sa matag usa. Di gyud mahitabo, dili ta magpaubos tong kaugalingon. Kaya according sa Acts chapter 2 verse 1, they are in one accord. They were all with one accord, nagkailiusa in one place. So, na sila in one place sa usa ka dapit, pero pinaka-importante sa tanan, they are all with one accord. Mao to
ang nahitabo, nahimong requirement aron madawat nilang balang espiritu nakita na nato. Nangamatay itong mga tinunan ni Ginesus sa mga mangilad nga kamatayon. Apan gidawat nila nga malipayon. Og tungod nila, mo'y hinungdan nga hangtod karon. Ikaw ug ako nadasig sa pagminsahe sa maayong balita, kay naabtan man ta sa maayong balita o kita nakaangkon magkaluwasan diha kang Kristo. Gani, ang atong pagtuon karon gihatag ra nako na ninyo nga background kay ngano man ang ato magungtun-an karon naa sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 1 paingon sa 10 na mubo ra ni nga sugilanon mga kaigsunan. Pero bisag bubo ra ni napuno ni sa inspirasyon gani sa kadaghang leksyon nga kung nakita diha wa na lang nako gilista kay naghimo og listahan karon kay kaniadto kung magwali ko ani di naman ko maglista. Pero kay naman tay PowerPoint atong listaha ilista kay para makita ninyo masubay ug naa magay mo abot tingali nagtanaw-tanaw pa sa cellphone niya karon nalipat ka na wa nimo nadunggan ang ubang mga bahin, at least nga naatay summary, no? Makita nato. Anyway, sa Acts chapter 3 verses 1 and 10, sugilanon actually ni kitso ganini si Pedro ug si Juan. Na common magod si Pedro ug si Juan nga sugilanon, no? Sa mga istorya dito sa kanto. But anyway, kani nga sugilanon, grabe ni ka-importante, grabe ni ka-inspiring atong Tagalog panahon. Magsugod ta og basa sa bersikulo 1. Now, according here, now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. Ingon pa sa mga nag-interpretar sa Biblia, alas 3 ni sapon kanang 9th hour. Kaya ang 6 nila is 6th hour is alas 12. So ang 9th hour alas 3. So si Pedro ug si Juan, iginumdumi, nagamhan ni sa balang espiritu ha. Miadto sila dito sa templo alang sa pagsimba, of course, sa panahon sa pagampo. Unya, sumala sa sugilanon, and a certain man, lame from his mother's womb, was carried whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. So sumala sa sugilanon, ato na yung sa kabata nga paggawas niya sa iyang inahan, wa na, kuha na ni, unsa gani tawag aning, unsa gani lame man, crippled nga tawo, no? Dili makalakaw, bakul nga tawo. So kani nga tawo, bakul na ni siya, kani adto pa, paggawas pa niya sa iyang inahan, bakul na ni siya daan. Unya, kani adto, pag ikaw gani disable, sa labaw sa ng bakol, hindi sa ato, pa di ka makalakaw-lakaw og layo, dili ka makapangusog og maayo, perting luuya gini mo. Kaya nga naman wala may trabaho nga para sa mo, dili man ni pareho sa atong panahon karon nga bisan pa og disabled ka, pwede ka nga, doon na may mga trabaho nga dili mag-require og lakaw-lakaw. Kaya naamay, pwede ra kang mag-online, pwede ra pod ka nga sa baka, mag-electrician ka, bisan gani mag-engineer ka, pwede. Na mga computer works nga ginatawag, no? Pwede ka mag-vlogger, no? Pero sa panahon kaniadto ang opportunities sa mga bakol, pertig yung, wag sila opportunity nga makita nato pag disable gani, ang ila ragit taong mahimo ang pagpangayo sa tao. Mahimo ragit taon silang manggililimos. Kaya nga naman, wa man sila mahimo, di man sila mabuhi. O dili sila maningkamot. So kani nga tao, kung ako panihuna-una tingali sa panahon nga kabalo na siya mangayo, gibutang na siya diha sa iyang pwesto, diha sa gate mismo sa templo. Pero kabalo mo, ang una ganyan leksyon. Nga akong nakatunan, samtang nagbasa ko niini kaniadto, may hinungdan nga nahimo na ako ningawali. Kaingon gyud ko, kay na-relate man ako na sa MVC, nga dili tanan nga nagaadto sa simbahan naa diha para magsimba. Kaya nga naman kay sa panahon nga volunteer ko dito sa alumni church sa BC, naaman mi sa taas kay dito mi sa audio room nagatanaw, makita ginamo sa ubos ang mga estudyante. Makita namo ang mga sinsiro nga nagaampo, sinsiro nga nagasimba, pero daghan pud mig makita nga mga tao nga nagsigir kubi-kubi silang cellphone, dili kubi-kubi, kundi nga nagadula gyud sa ilang cellphone. So, nakaingon ko sa kung kaugalingon na malandong ko ana, dili tanan nga naa sa simbahan naa diha para magsimba. Mao gina kung una-una kay ngano man makaingon gyud ko nga parehas ani nga bakol. Naa siya tinuod adlaw-adlaw sa templo. Ambot og naapod sa ipod si off iya. Pero wala man sa didto para magsimba. Di man na itong pinakadako niyang katuyuan. Di man na mao yang priority. Naa siya dito kay mangayo, limos.
Mao nang makaingon ko, dili tanan nga naa sa simbahan, naa diha para magparaba. Kita sa tagi na lang ang simba, pero murugwa kita na panalanginan kay ngano man wala man nato gibuhian ang mga kalibutanon nga mga butang. Wa man takafos ngadto sa pagsimba sa Dios kay mosugot tag sa dili bisan ang pagsimba nagarequire kani og disiplina. Kinahanglan gid ang atong interest, ang atong focus na agi diha sa panimbahon, sa pagdayeg sa Dios, sa pagampo ug sa pagpaminaw o pagtuon sa iyang mga pulong. Suulong nga nakatunan ha. Kay ngano man adunay panultihon man lagi, no? Kani adto sa eskwelahan sige sulti sa among teacher, kana bitaw nay mga panahon nga magsige kog huna-huna unya matulala, bitaw ko magsige kog tan-aw sa gawas. Maglagot akong teacher mo ingon dahil sa ako, you are physically present but you are mentally absent. Kung ginasulti na siya sa akong teacher sa eskwelahan, I believe that is also true in our church. You can be physically present in the church or even in a worship, but possibly you are spiritually absent. No? Makita ka nga naa, pero wala diha ang imong kasing-kasing o imong nauna. Manay una nga leksyon, ingon pagay nako akong gilista ni, kay daghan kay kong leksyon actually nga nakita dire. Verse 3 it says, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. Nakita niya si Pedro o si Juan nga pasulod sa templo, ay nangayo dayon sa uglimos, kay maman niyang trabaho. And according to verse 4, and Peter, fastening his eyes upon him with John, said, look on us. Now, kani, pagbasa ginako ani, kaingon gyud ko nga, kani pinasahi ni. Naagini dako nga epekto in taon sa maong manggililimos kay bisan paghani kita usahay kana bitong mulabay ta kung asa man sa syudad nay manggililimos usahay di ta magtan-aw sa mata kay ngano man kay labi na wa ta interes nga mohatag ato ra silang labyan gyud di kita mag-aistos mag-guilty man ta og mutan-aw pa ta sa ilang mata. So makaingon gyud ko nga usahay manggililimos naanad na lang ni sila nga wa sila ginatagad. Tingali sa kadaghang tao galabay, wala lang sila ginatagad. Kaya labi nailhan na siya manggililimos diha, mura na siya og furniture ng dapita. No? Kinaanad ng tao ana diha. Pero mga kaigsuunan pagkadungog tingali niyang niingon si Pedro nga, look on us, tan-aw sa amo. Now, naghatag katong pinasahi nga interes sa mao nga manggililimos. Kay nga naman para sa ako, it's very, very personal. Personal gyud. Tanaw sa ako, ingon pa ni Pedro. So pag tanaw mga kaigsuunan, of course, ga-expect kang something great. Kabalo ba mo mga kaigsuunan? Kita gitawag itas Ginoo. Aron nga mutabang aning mga nanginahanglan. Ingon pa gani nako. Nga kita gipangtawag to minister to the last, to the lost, to the least, and even to the lonely. Daghang mga tawo gyud nga naglisod aning kalibutana. Bisan gani kita dili ta exempted, pero kung naglisod ta, mas aduna pag yung mga tao nga mga naglisod pag yun. Kanang picture nga akong gibutang diha. I think this is a very famous picture. Nagdaog ni siya sa unsa gani ni sa contest, no? Nga kung diin makita diha ang usa ka bata nga nagakamang taon sa Sudan man eh. Nagkamang siya kay kinanglan pa siya moadto dito sa usa ka refugee camp, something like that nga mukuha sila og makaon lang kay grabe nagikagutom atong panahon na. Pero nagsulod-sunod taon ang vulture kay ngano mong sunod-sunod nagpaabot ang vulture kanus-an ni mamatay nga bata aron makaon niya. And you know what? Ang photographer ani, human ani nga na picturean niya ni daog gid siya, nakadawat siya award, nahimo siyang famous nga tao. But only after 4 months nga nadawat niya ang mao nga award, naghiko gid siya mga kaigsunan. And there are a lot of speculations. Kabalo mo usa sa mga speculation, wa gid niya nakaya ang guilt tingaling iyang nabati or ang trauma nga nakita niya ni nga sitwasyon. Kaya itong panahon na gialaw ang mga journalist nga makakita sa sitwasyon sa Sudan. Kung atong hunahunaon mga kaigsuunan, daghan kay mga tao nga ingaani ang kahimtang silang pagkinabuhi. Kung dili manggaling sa physical nga pagkaon, naa sa espirituhanon nga pagkaon ilang pagkakulang nagmalnuris na lang og ang yawa nagsunod-sunod kung kanus-a man niya ni. Kung kanus-a man niya ni malamon ng mao nga tao. Sama sa vulture nagpaabot kung kanus-a ni mamatay ning bata. But we are called by God
to minister to the last, no? Sa mga wala na kay ginatagad, sa the lost, mga nangawala, the least, pinakaubos diri sa ato, o bisan pa sa mga tao nga naasad, grabe nga kami. And you know what, when it comes to lonely, it doesn't mean nga you can be lonely if you are alone. No? Kaya na mga tao nga sila, pero waman sila na lonely. Pero kabalo ba mo nga daghan kay mga tao nga naas kadaghanan. Pero mingaw na ilang kinabuhi. Kaya kung wala magod si Kristo sa imong kinabuhi, pwede yung mingawa sa imong kinabuhi. Bisan pa og daghan kay mga tao, bisan pag mag-nightlife ka, mag-party-party ka, magsige kag lingaw-lingaw. Wala gani si Kristo sa imong kinabuhi. Pagka mingaw nga kinabuhi. O gani kani adto, bisan pag missionary na ako, ang orientation sa amo nga, we go to our field to reach the unreached. Aron kabuuton ang mga lisod kayo kabuton. Ang maghuna-huna miya na kanito, katong dito sa bukid, katong mabaklay may tag 10 ka oras, tag 15 ka oras, sa akong assignment kaniadto, mabaklay ko sa lasang og 10 ka oras, mutabok may sa usa ka suba ka 21. Ay ngana kalayo ang among assignment kaniadto. Pero sa pagkakaroon na sabtan na nato sa gadagan ang panahon, nga daghan man day mga tao nga unreached nga bisan pag naa sa syudad nga mas lisod pag dinuon adtuan may manang bukid kay bisan sa kalayo maabot man nato pero naay mga porsyon diri sa syudad nga dili gini mo maduulan di mo masudlan lisod kaayo nga imo silang masultian sa pulong sa Dios. Pero walay imposible, posible kaning tanan. Busa karong kagabihon ga focus kita sa ato nga personal nga eksperyensya karon isip nga pagkatinawag sa Ginoo. So ikaduha nga leksyon nga ako ikasulti ninyo, ministry is personal and incarnational. Kaning pulong nga incarnational murag sunod gabiin na nako ni hisgutan. Pero ang gusto nako ipasabot ninyo ang ministry personal gini. Mo na ingon si Pedro, look at us. Tanaw sa amo. Dili nga butang ra silang kwarta niya mulakaw. O pwede ra to nila mahimo nga ingana. Pero kabalo mo ang sunod ani natong dapat masabtan sa bersikulo 5 nag-ingon diri, and he gave heed them, expecting to receive something of them. Of course, gitawag gud siya, gipatanaw, nag-expect gud siya nga siya madawat. Mao man gina. Unya kani nga tawon nga bakol ang nahitabo gitubag sa ni Pedro. Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Mga kaigsuunan, gusto na ko nga ato ni nga pamalandungan, tagaan og panahon sa paghuna-huna ni ini nga bersikulo, ang bersikulo 6. Niingon gyud ang si Pedro ngadto sa pobre nga tawo. Ora bang mo ingon sa pareho ramon tang pobre oy? Kay silver and gold have I none. Sa ato pa wa gitaon ko'y kwarta. Pero niingon si Pedro, pero naay naa sa amo nga pwede po namo mahatag nimo. Now, kung ako'y mangutana ninyo, unsa may gina-expect sa mga bakol ngayang madawat ni Pedro ni Juan? Of course, tingali, ga-expect siya makadawat og kwarta, aron makasurvive siya, makadawat makagpagkaon, makadawat makagsanina, mamanikomo na itong ginahatag taon sa mga makaluluoy. Kaya nga naman, mga basic needs man eh. Pero sultian ako mga kaigsunan, naging mga panahon, di na ito ni mahimo, kay bisag kita gani, wala may ato. Pero unsay nakanindot, dili giday ta makaingon nga watay katabang sa atong isig katao. Kay katong mga butang nga akong gimension nga gina-expect sa mao nga tao, those are temporal things. Mayroon gani kong temporal, mawala ra. Pagkaon nimo, maka-sustainer sa kadlaw, pag magluya na pug ka. No? Sanina, maggabok ra. Ingon ni Pedro, wala ko ingana. Pero naa ko'y butang nga pwede mahatag nimo. This is not temporary. This is permanent. If you just hold on sa mao, nga panalangin akong ihatag nimo, mahimo gyud nga mabag-oy mong kinabuhi. And he said, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Mga kaigsuunan, dili gid talagi makarason nga watay katabang sa atong isig katao. Bisan pagpubrita. Bisan bisahay nga daghay nga kakulangon, lang ayan, kay talentos mong kaugalingon. Pero mga kaigsuunan, bisan si Pedro ug si Juan ang ilang gi-share in town. Kay mga mananagat taon sila. Dili ba sila pareho ni Pablo nga bright?
nga naka-eskwela gyud. Sorry kayo sa pulong nga bright. Ang akong pasabot is daghan og kahibalo kay tungod naka-eskwela. Sila baya na malanagat ra ba sila nga gitawag ni Ginesos. Pero ingon nila naaman pud may nailhan, naaman pud pwede ihatag, and that is Jesus Christ of Nazareth. That's sa kinsa pa unsa pa imong sitwasyon og kinsa man kakaron. Naagi kay ma-share sa imong isig katao. I-share nimo si Jesus Christ kanto kanila. Sulti sila giunsa pagpalangga sa Ginoo kay mauni ang gikinahanglan sa mga tao. Gani pag ingon nga silver and gold have I anyway, atong tan-awon ang ikatulo nga leksyon nga gusto nako i-share ninyo. Christ is the best gift that we can offer to others. No? Daghan man kay pwede tang mahatag sa uban. Gani usahay maghimo tag mga ministry nga atong matabangan ang atong isig katao, pero kung malimtan bitaw nato nga si Jesus gid atong i-offer nila, no? Maingon nato temporal ra gyud atong gitabang. Mao nang pinaka-importante sa tanan nga makita gyud si Jesus Christ, mabati gid nila ang gugma. Pinakakistong pagtabang nila makita gid ang gugma. Mao na bisan sa atong binuhatan ug sa atong sinultian. Kay pwede man nga tawo ka nga manggihatagon ug matinabangon, pero kung ang imong baba wa may batasan, dili nila makita si Kristo. Ang importante gyud nga makita gyud sa imong binuhatan ug sa imong sinultian. Mao na tong pagpaningkamot. Kabilabi na kaming mga magwawali kay gawa may ani. En taon ningkamot kay may Ginoo nga unta sa among sinultian ug sa among binuhatan makita mangta si Kristo kay mauni ang gikinahanglan gayud sa tao. Natanaw na tong sunod nga nahitabo dire. And according to Acts chapter 3, and he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. No? Ako man ang nasulti ganina. Muna nga, ganina, nangin ko nga, ministry is personal, incarnational. Actually, mao gina ikaupat na kung gusto i-share niyo. Ministry is personal, yun. Personal. Kang kita yun, ug mahimo kita yun. Pwede raman tang muhatag tag-ayuda nga dili na, wala na taga-apil-apil pero kabalo mo nakanindot sa min kanang personal gid taon tang mo intra. Kay ngano man kana bang ato gyud nga mabati ang maingon nato ang the pains and joys of ministry. Mabitaw nga one time aduna may wali nga gihimo sa distrito, lipay kay ko sa among mga women's dito sa Las Nieves Tungao district kay sa akong previous nga district kaya mga kababayan, grabe kadasig muwali. Labi na among president at the time, no? Si Ma'am Ahesta. So, grabe kadasig. Gani, principal siya sa eskwelahan. Tungod kay doon na may wali, o kinahanglan mga magbalay-balay, naka-uniform pa na siya, adto ka-uniform pa mo siya dito sa dapit nga kung asa may naga-ministry. And you know what? Sila ang nagabalay-balay, sila pud ang nagpudali. Wag gibiga kay sa among district gina-practice ginamo nga di mi kung mahimo dili gid mi magsuhol og mga Bible worker o lay worker nga sila magtrabaho kay ginasultian ako sila nga buluhaton man nato ning gihatag sa Dios. Himo di ta manuhol og laing tao. Ato gyud buhaton atong buluhaton. Kay ngano man importante stantin nga naganabuhat kita sa kitang buluhaton. May pinaka-importante sa tanan. Gani, before na ko ipadayon to, mahinumduman po na ako ang mong kababayinan sa akong distrito kaniadto sa Salog District dito sa Agusan del Sur. Grabe yun, grabe dasig mga kaigsunan. Dili yun basta-basta. Ang mga bana o sa kagrupo, mo adto bi dito sa kasimana or napulo kadlaw mag-ministry mi sa usa ka dapit. Pagkahuman uli mga bana puli na pud ang mga asawa, mga kababayinan na pud sila na pud ministry. And then human sa mga kababayan, mga batanon na pod, na ganito'y panahon nga, ang mga senior citizen na gid mismo ang akong gi-challenge nga magmensahe. Sila gyud ni-appeal gid sila sa buhat, man ang akong ginasulti kanunay kanila, bisan pag mo gasto tagdako, kay daghan man mo, bukaon man tatanan, mamiliti ta, mo gasolina ta. Pero nako, bisan pag mo gasto tagdako sa atong ministry, basta makita lang nako mo nga nag-apil mo sa buhat, ingon nako dili na gid na siya kabayran. Di gid na kabayran. Bisan pag unsay resulta sa tong trabaho. Na mga panahon nga daghan nga among mapresenta sa Ginoo. Pero na ay mga panahon gagamay ra gyud pod ang midawat sa maayong balita. Pero ingon nako ang pinaka-importante sa tanan nga kamo nagbuhat mo sa buluhaton sa Ginoo dili na kabayran. So balik ta dito sa mga kababayan namo dito sa Las Nieves, Tungao District. Anyway, gi-approach sa taon ko.
Ingon ni ma'am sa ako nga, Pastor, dapat ikaw magkuha sa desisyon sa bautismo. Pero akong siyang gitubag, ingon ako, ma'am, ang pinakanindot gyud ani nga kamo gyud magkuha sa desisyon sa bautismo. And ako tistingi gyud nga kamo gyud magkuha sa desisyon sa bautismo. And you know what? Ilag yung gitake nga challenge. And pagkaadto na nako dito sa Sabado kay magbautismo na, nakahilak in taon kay ngano man naamagay mga tao nga bisan paghihanay na nimong maayong balita, di gyud mo dawat. Di gyud mo dawat. Pero do na po'y mga tao nga bisan pagdaghan kay mga challenges apan pagkadungog nila sa maayong balita, ilag yung gidawat ang pulong sa Dios. That's why when I say the joy and the pain in the ministry nga imog yung ma-experience kung personal gid ka nga nag-aapil sa buhat, and that could be very mingon na to nga that transforming power sa mong kinabuhi. Mao na nga bation ginimo ang kasakit nga kung aduna tay mga miyembro sa iglesia nga mga wala kay nakabalogid ka kung unsa kalisod ang magdaog bisag usa lang ka hamiling kalag. Ing ana ka importante ang pag-apil sa buhat nga personal gid mismo nga ikaw nag-aapil. Ingon sa bersikulo 8, tungod kay gitabangan man ni Pedro ug ni Juan ang mga tawo makabarog, and he leaping up stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. So, sumala pa dito. Kay tingali, gamay na lang kayo ang tiil sa mga tao. So, gipatindog siya ni Pedro ni Juan. Nagsugod tingali og tubo niyang unod. Kay kaning tiil nga di na magamit, manggamay ba ya? So, miracles apan miracles nga nahitabo. Yang unod, ang iyang mga tendons, ang iyang mga joints, nakadawat og kalig-on, og ang mao nga tawo nakabarog. Nakabarog for the first time sa iyang kinabuhi. Og sumala sa sugilanon, tindog niya ang iyang gihimo. He was walking and leaping, pasabot ang leaping, jumping, ambak-ambak sa dito, and praising God. Pagkanindot nga pamalandong, actually, dirigi ko naigo, dirigi ko na dasig, ang versikulo 8 mga kaigsunan. Kaya nga naman, nagtuo man ko nga kitang tanan, sama ra gitaan nga bakol. Kitang tanan, bakol gyud sa atong pagtuog, pagpangalagad, ako moangkon, kung bakol gyud ko, wag ko kabalo, wag ko nakahimos pagbarog kung pagtuo. Pero tungod kay na-introduce kita kang Kristo, nakabarog na kita karon sa atong pagtuo o nakahimo kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Mabitaw na siya nga, ako personally nagapamalandong ko ani mga kaigsuunan, kana bitaw nga, kung ang tawo naayo, sama ani nga tawo nga pagkaayo niya, naglakaw-lakaw siya, nagambak-ambak siya, nagpasalamat siya sa Ginoo. Kaya siyempre, naturally, mao gid ang reaksyon kay naayo gud siya. Asa man ka makakita nga bakol nga tawo, nga panahon nga nakatindog na siya, moingon na siya ang kong galingon, oy, nakatindog naman ko, pero mulingkod ragid kong balik. Ganahan ragid kong maglingkod, permente. Naabay tawo nga, wala, kung bakol ka, wala ka naghandom nga, mabot ang panahon nga makatindog kasama sa uban, makadagban, makalakaw-lakaw ka, mahimo kang mobile. Of course, pag makatindog ka, imong reaction, lipay, gigay ka. Dili lang nga, lakaw-lakaw, ambak-ambak pag yun. Pero, maunay dili na ko masabtan usahay sa atong iglesia. Kaya nga anuman, daghan man tang nagaangkon, nagipang-ayo ta na gini Jesus. But how many of us are just like this man, that after nga naayo siya, he was walking and leaping and praising God. Ang akong pasabot, mga kaigsuunan, nga kung kita maayos sa Ginoo, kung kita iyang maayo, mao gini ang akong nakita nga mahitabo sa ato. We will walking in the field seeking souls to save. Pag maayo na gani ka, gikan si mo pagkamakasala, gipasaylo ka sa Ginoo, di gid ka mo undang naglakaw para sa pagpangita usab sa parihas nimo nga bakol. Kay aron sultian pud sila mahitungod kang Ginoong Hesus nga mo'y nag-ayo kanimo. Wala nga, dili ko kasabot usahay sa atong iglesia, sa Seventh-day Adventist usahay, may lang, mura tayong SDA, sitting down always. Now, I need to be open with that kay tanan man nga mga sikta, doon ay mga struggles. And even in our church, it's the same, right? Naay mga tao, gipon nga, murag lisod kay palihukon. Lisod kay patabang sa buhat sa Ginoo.
Pero mga kaigsuunan ko, ikaw tinuod ka nga naayo, makita gyud nga mulakaw gyud ka. Kay nga naman, ang uban tingali, mulakaw, kay nag-intra og na canvassing, literature evangelist. Ang uban, nagkuyog sa ilahang mga Bible workers, sa ilang mga elders, kay mutabang og Bible study. Ang uban, naglakaw kay magbalay-balay para magdasig sa uban. Ang uban, nag-intra og 1,000 missionary movement. Ang uban, nagsulads. Ang uban, nag-PFM. No? Ang uban, nag-appeal sa Adventist Volunteer Services. Kung unsa man, basta ang tawo nga giayo na Jesus mulakaw gina. O gawas nga mulakaw number 2, yung parang jumping. Anong jumping, yung anong leaping? Of course, because of enthusiasm, jumping with enthusiasm in the service of God. Dili gid makuntitog lakaw-lakaw, ambak-ambak yun buhat sa Ginoo. Pag yung pinaka-importante mo na, dili gini mo ikatingala, nga makakita kang mga kaigsuunan, nga grabe yun kadasig. Kung supposed to be nga naman punta tanan, kaya maayo ka, ni Ginesos, dili ba day ka sig. First time guni mo nakabarog, magkakitag tao, first time nakabarog, testingan gini mo magdagan-dagan, lipay gid ka perminti. That's why ikatulo, praising God in worship, knowing that He alone has the power to save. O kung kita gani tinod nga naayo ni Ginesos, di kita maghinambog sa tungkol galingon, kay kabalot nga bakol ra kita giayo to Ginesos, di ka makaingon, ako gini nga buhat, ako dili tungod nako, maone. No. Kung nahinumduman nimo kung sa kakabakol kani to giayo kay ni Ginesos, kabalo gyud ka nga ang tanan nga paghimayo og dungog naa gyud sa atong buhi nga Dios, wala sa ato mga kaigsuonan. That's why I could really say na kung maayo na ta, no? Kinala na tumay. These are the lessons I told you for a lifetime. Mahimo na nga ang soul winning nga gihimo, nga ginahimo na tong soul winning, it produces soul winners. Why? Because ang mao nga tao nga naayo ni Ginesos, naghimo na pud sa paglakaw-lakaw siyang kaugalingon. That is supposed to be the reaction sa tao nga naayo. Kanabitang ang gospel, no? The meaning of the gospel is good news. Anong gitawag man ang good news? May man ang balita, mayo lagi na nga balita. Pero usahay sa tao, masayon pa gid nato panulti ang bad news. Gani bad news, dali ra gid kaayo ta makasulti sa tong silingan, sa tong makauban sa trabaho, excited permente magsulti kung unsa to kamaot ang nahitabo. Pero ngano pag abot sa good news, mura man tagluya gamay. Pero supposed to be good news guna, no? Kana bitaw niabot ng bonus, musulti gid ang tawo, naabot na gid ang bonus. Maabot ang sweldo, di ba excited ang good news guna. Pero usahay pag abot sa buloton sa Ginoo, luya man kay ta musulti sa good news. Mas giuna pa man natong chismis, mas giuna pa man nato tong hisgutan ang kadaot sa usa ka tawo kaysa sa pagsulti kung giun sa pag-ayo sa Ginoo ang usa ka tawo. But when you are healed by Jesus Christ, no, soul winning nga gihimo, mahimo podayon nga mga soul winners ang mga nadaog ngadto sa Ginoo. That is the essence of discipleship. Kay nga naman ang giingon pa gani, no? Naman ganina ato naman tong nabasa, gani mga kaigsuonan, ani tabo nga human nakabarog siya, ni uban na dayon sa kang Ginesos. Kani adto taman ra sa gate. Human nga naayos siya, ni uban na gid siya kang Ginesos. And he wanted to be a soul winner. Kung padayon nun, gilanon ana, siya gid mismo nagtestimonya. Di na gani gihadlok-hadlok pa sa mga religious leaders at the time. Nga makakman ko. Nga mao minihitabo sa ako. Dili gid mapugnan ang mga tao. Wala man to naka-eskwela, theology, pero ni barog gid siya sa iyang kwan. Kaya nga naman, personal na yung eksperyensya. Kung giun siya sa pag-ayo ni Ginesos. Mabitaw na ganahan ko anang kanta nga, naman ay kanta, nga ning sugilanon, no? So na, Peter and John went to pray. They met a layman on the way. Kalimot ko sa lyric, ta-na-na-na-na, darararan. And this is what Peter did say, silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Mo na nga nadasig ko ana, kaya nga naman ingon sa kana. He went walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Diba? Kanindot mga kaigsunan. Nagkanganahan kay ko nga kanta. No? Nagkanta na lang ko kay wa naman ko opportunity makakanta sa channel. Hindi man ko singer. Pero sa kakanta ko gamay because I'm really inspired by the story. E nga naman, nakita nato kung naayo da ita ni Jesus. Ang atog yung normal reaction is to walk. Walk in joining the work of God, leaping with enthusiasm, jumping for joy. We will be jumpers for Jesus Christ. Bisan pagbakulta, mission is possible. Kaya nga naman, kung kita ayuho na ginesos, makita gid sa mga tao kung giunsa pagtabang sa Dios giunsa niya paghimog usa kada kong mirakulo sa atong kinabuhi. Mo nang tanawan ninyo ang bersikulo 9 bersikulo 10. Kay diha raman tataman. Ingon pa diha, and all the people saw him walking and praising God. And nakita ninyong reaction, and they knew that it was he which sat for alms at the beautiful gate of the temple, and they were filled with wonder and amazement at that which had happened unto him. Sultian ako mo. Pag maayo na ganita ni Ginesos, dili gyud dili gid ni ka balibaran, dili gid ni malikayan sa mga tao, makita ginila ang kausaban sa tong kinabuhi. Labi na ang mga tao na kaila. Mag-ula gid mi nag-chat-chat sa kong classmates sa high school. Nag-chat-chat mi kay na may reunion nga gihimo dito, wa magko katambong. Niingon gid sa ako. Grabe gid nga transformation ang nahitabo sa imo. Giingnan gid ako siya 180 degrees ni siya pre. Ingon ako, gawas ni ana, ingon ako, na pastor man yun ko. And for 22 years, wanagig ko katilaw o bisyo nga, mo'y akong bisyo kaniadto. And ingon pa niya, you are now a messenger of God. Ingon niya sa ako. Kaya di man may gihisgot mga reliyoso nga ko, di man to. Kaniadto, may gihisgot ana. But you know what? Makita gid sa mga taong kausaban sa tong kinabuhi. Dili ginila mapiyong ilang mata, makita ginila. And that's why, nga basta gani kita nadawat nato ang kumpleto nga kaayuhan sa Ginoo, makita ginila si Kristo sa atong kinabuhi, makita ginila ang kausaban. Labi na, nga makita tanila nga nagalakaw, nagaambak-ambak sa kadasig, o nagadayig ngadto sa Ginoo. Kay kung makita ra gihapon tanila nga nagalingkura ra, wara gid sa atong buot ang kaayo nga atong nahatag, makaingon sila nga pagkasayang. Mao na nga, kung kita giayo na ginesos, tinuod gina, makatindog kita, makalakaw kita, makaambak kita. Mo na mga kaigsunan, binlan ako mo. Sa usa ka punultihon, nga gisulti ni Linod. Kaya ako naman nang giawat si Pastor Joy Coligado. Naman sa mga quotation sa before sa mag-end sa yung sermon. Ingon pa diri, ang suga, bisan unsa pa na kagamay ang siga. Kini makita gayud sa mga tao nga naa sa kangit-ngit og nangitag giya. Mo na iya guna-huna nga, luoy man kay ko, di man tayo ko mapuslan, kay gamay raman ang akong aga, gamay raman siga ani, kay gamay raman ko'y mabuhat. Pero mga kaigsuunan, bisag unsa pa nakagamay og nakasakangit-ngit, makita gina sa uban. Mutapos ko sa usa ka sugilanon nga akong kaagi sa panahon nga nag-missionary ko. Mga kaigsuunan, nasulti na ko ganina nga ang usa na mo ka-assignment, mubaklay mi og napulo ka oras. Tinuod gina mga kaigsunan niya, dili na baklay nga mga strolling ra dito sa bukid. Gadagan-dagan gyud mi. Kay ngano man, dili man na laag ang amo, biyahe naman na. Kinanglan gyud mi maningkamot. Mo dagan gyud kay basig magabihan mi. Pero naa gyud toy panahon nga nakalimot mi unsa nga adlaw, kay mao lagi na sa bukid. Kalimot na gyud ka unsa nga adlaw. Wa mi kabantay, abi na Huwebes pa, Biyernes naman di ay, pagkaamgo gina ko nga Biyernes, na mi appoint actually sa baba. Gikan mi dito sa Ned Lake, Cebu, kinal mo mi baklay, paingon nga to sa mait sa Sarangani. Bukros man mi ana og probinsya. Unya karon, pagkaamgo na ko, unya kay hapon naman, gidagan ako ang pikas nga mission school. 30 minutes. Pag abot na ko dito, giingnan ako kung kauban, doy, kabalo ba ka Biyernes na, ron nabi tayong appointment. Kaya naami appointment sa church dito sa Ubos. Pag kabalo di, Biyernes di ay, ang nahitabo, grabing dali-dali nga, impake niya dito, ako na ready naman ko, ingon ako, muog na kita, kaya di takabot, o dili tamo larga ron. So grabe namong dagan-dagan mga kaisunan, pero bisag unsa namong paningkamot. Nagabihan gid mi. Hangtod nga niabot mi didto sa dapit nga kung diin madunggan na namo ang suba sa Ubos.
O tungod kay naa ang suba sa ubos, kana manggod na ugo na mo na kanito 30 minutes na nya si kapangpang unit kag maayo sometimes gadagan mi from usa ka kahoy flyboy padagan sa usa ka kahoy mugunit ingana kay dili ka mo timing maligid mga paingon man ka dito sa ubos sa suba. Nya karon ngit-ngit naman. Pag abot ginamo atong dapita, madunggan na nako ang kwan sa tubig sa kabalo ba mo, grabe mo, kalisod mong sitwasyon kay pagkangit-ngitan na namo dito na timing pagyud nga grabe kadagom. So bituon, walay bulan, grabe kadagom, nagtaligsik pagyud. Wa pagibisan na lag-aninipot dito sa sulto. Wa bisag na lang og kaning mga sagbot unta nga musigaw, wa gyud. So ang nahitabo kay kami mga pobre man, man may mga flashlight, intawon mga pobre ra taon mi nag-intern missionary work. Ang among flashlight katong sa lighter. Unya to among gigamit nya dagan-dagan mi kay basig malubat ni abot ang panahon na lubat na gyud. So nahitabo ang kalayo na pod ipasig mo kausap kita na mong dalan dagan na pod mi didto pagkahuman na hurot na pod ang fluid. Ang sa katapusan ang siga na lang gyud ang santik na lang gyud sa bato sa light kanang naa ka sa sulod pag santik ana grabe kahayag dito sa sulod gamay ra kay nga flash. No, nga spark, I mean, grabe kasiga kay kamangon na lang gud namo kung asa among dalan kay ngano man amo na lang naanaon kay wala man mi kabalog asa basig mahug mi pang pagina pa man mi sa taas bukid atong panahon na. Hangtod nga nahurot gid ang bato. Pero kabalo ba mo mga kaigsuunan? Tungod kay madunggan naman namo ang suba sa ubos. Naingon gid mi nga basta manaog ra kita mo abot ra gito ba amo lagi nga gi ampo nga dili mi matunong dito sa pangpang nga kanang cliff ang among maagian. Unya pag-abot pag na mo gikaingin maday mao nga dapit. Tungod kay gikaingin grabe kay kalisod. Natunok pa nga akong kauban og uway. Lima ka tunok sa uway sa iyang tiil. Grabe gyud dagko migbag magadtag sa migidalag gitara. Grabe gito. Pero kabalo ba mo? Nakaabot gid mi sa ubos. Dili lang 30 minutes per ting dugaya ginamo nakaabot sa ubos. Gis nakaabot dito sa suba sa ubos. Nya kinanglan pabaya mi magbaklay tabukon pa namo ka uni mao nga suba nga. Pero mga unan mo na nga gusto na akong matsabtan sa matag usa. Nga katong spark sa lighter makaingon ko nga usahay nga na bisag gamay ra tong kwan pero makita gid sa uban. Pero kabalo mo unsay nakanindot nga leksyon nga ako nakatunan ato ispeto bisngit-ngit dalan. Pero madunggan na gani nimo ang suba, ingon ako nga duol na kita, padayon lagi ayon ay naaray na kita mo surrender. Matos pagpagalagad na to mga kaigsuonan gipang-ayo man ta ni Jesus. Pero gi assurance nga hayahay ni atong kinabuhi. Pero kabalaka. Itudluan na ta ni Jesus karon nga mulakaw sa pagtuo, mulakaw sa pagtuo mo ambak sa pagtuo. Padayon lagi ta. Makaabot ra gid ta sa unahan. Pasigaha lang yun ang gamay nimong suga. Kaya dunay mga tao nga makakita ni ini nga siga, mahayagan sila, matagaan sila giya. Magampo ta mga kaigsuonan. Maigugmaon namong Dios sa among gipasalamatan ang imong paggiya sa among pagtuon karon. Salamat Amahan sa mga leksyon nga among nakatunan o ginaot ni kay lunas mong kasing-kasing. Ug tuguting ang imong pulong makapabag-os among kinabuhi. Panalangini ang tanan nag-intra sa among pagsimba karon bisan pas makaigsuunan namo sa layo nga mga dapit. Panalangini ang taon sila kauban sa matag pamilya ilang representahan. Salamat nga ikaw nag-ayo ka namo, tabangi kami nga makapadayon sa pagbarog, sa paglakaw, sa pag-ambak, o sa pagdayeg diya kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.